niya na po ko sa bulawanan ng kusina. O di ara mga kinabuhi din mga higala. Dahil spaghetti daw tiluwag. Diri sauce spaghetti daw tiluwag. Diya kanon na Egyptian tapoy luwag. Hala birada dagan-dagan sige padidit ni ining salog. Hala dagan-dagan gi kinabuhin ta. Na hala. Sige dagan padidit aning sinilas na ko kay. Kung sinilas murag diligid na ni akong sinilas dinhi kay para magdalig dagan pa. Unsa ni kilay na ko man nagpantay ning kanang kuan kining usa ni. O man nakaparehas ni primero ni ini. Dara hala sige tuyo-tuyo kani mga niluto. Tapos gana to ning kayo. Kaning sus, sapit na ninaman. Hala, kaning karne, ako naman nagiluto dahil ng karne. Diskarte lang ba? Then pagkaw man, kung unsay gusto, kung gusto nga na ay ketchup, na ay tomato sauce, ako na lang punan, ako siyang gisahundaan nga plain lang ba? Gayon, naapo diri nga ako ano, singan ani, ang gulay ni tatay, naka-steam. Napitasad na upat ka sungaga na, dungan-dungan na siya diyan, na birada, kinabuhin. Dagan dito. Padidit dito. Dula lamang ko ni mga bay. No? So asa naman tin spaghetti. Dugay-dugay pa na siya malata kay mapipagtakal na ko. Kaning sauce humana ni magkuha na ta og sudlanan. Diri ang kuan sani ang kanon spaghetti ang kanon nga nato pansit. Namo ni kinabuhit ni ala dagan-dagan. Asa hay naman ning sudlanan. Nahuman na ang sauce kay dali ra man ning sauce kay kanang ko ako na gigisaraan dali na lang ni siya mahuman. Sud ara ganahan na sila dai sabay sa sabaw gamay. Kuna na tug sabaw gamay. Ini buto human. Dai butang na sa hite na human na. Pila ra gyud pagkabkab ining abuhan. Dira ra paspasan kay para do na pay oras. Mag-entertain kaninyo. Hala okay na ang sauce na human ang sauce. Ito na ibutang sa tanganan. Kulang siya og sabaw gamay kay gusto man sa mungaan nga kuan kining isa ni murag tinula gamay ba. Di ato na ibutang jacket, nuklado naman na siya. So ni kinabuhi din ni mga bay. Hala ka ginoo ko, malagpot. Asa naman. Hapit na po naluto ang kanon kay ang kining bugas ako naman ning gihumol siya mga duha na ka oras dayon pagbuka lang tubig gamay gisa. Dali ra maluto kay nahumol naman. Ito kadut lamang. Ito ayo lupa biya en tawon. Diha ra ka. Unsa? Ay kinabuhi ini. Dagan-dagan trabaho ni. Ay naman taklo. Nari kinabuhi mga bay, hala dagan birada. Tilawan na to kay basig paitab ang palat sa ba. Dara ang susa spaghetti. Asu-asu pa. Timsa. Lami kay di magkuskus na po ko ano sa ni. Magkuskus na po ko cheese ana. Hubas na kanto. Pila ray pagisa ko. Human ang laban. Human na daw kaputahe. Ay naman taklog ni ini. Sige. Hindi aran, mga bay, asa naman to? Wala naman. Dagan-dagan na rin luto. Kamu diha mga nagsihin ng mga pagkaon diha mga lagmi kayo no. Sige lang magpalaway. Palaway lang mo ako pa palaway pa kuno puli-puli lang ta palaway ani. Sige lang tagtulon ani glaway. Dahala happy 17th anniversary di ay kay bay Dulce Ambrad Balingit. Unsa ni Kadban. Balingit Kadban oh. Kadban na unsa naman niyo ang kauban himo naman akong kadban. Bay, Dulce Ambrad Balingit, happy 17th anniversary nimo bay kauban sa imong mga bahandi, mga tulo ka bahandi lagi. Unta nga mulambo ang inyong
inyuhang panag-uban sa imuhang banabit sa imuhang pinalangga nga bana unta mulantod ang inyong panauuban hangtod sa kahangturan hangak man itaas mi gamay kamera bi kasi magkuan ta ani masakit itong pangidura na ng sigig doko niya na. Hello usab kay Arlene Moreno og kang atiningag sa og kang Altaf Amid. Hello ninyo din ha og hello usab sa mga anak ni Mary Ann G. Cabarrios. Unsa ni sa mga anak ni Mary Ann G. Cabarrios kuno iyahang gipahibalo sa kahanginan nga hapit na gid siya mauli sa iyahang yutang natawhan. Congratulations by Mary Ann G. Cabarrios nga ka-graduate na jud ka bay og makita na gid nimo ay imong mga bahandi mamahal sa kinabuhi sa Pilipinas no. So congratulations mo gid na ang pinaka unsa ni pinaka the best nga achievement nato nga mga OFW nga makahumanta sa atuang kontrata, makaabot sa atuang finishing line bisag unsa pa man ang mga katalagman, mga unsa ni mga pagsulay nga ug mga balud nga mohapak sa atong mga dagway nga pislat na mga ilong ato nga dusmo na tani sa mga sa mga problema. Bahala okay ba bangon ta kamas kamas ni kay bahala lang kinaunsa bay kamas gihapon ta kay pagsulay na sa ato ang mga kinabuhi para mapadayon gihapon ta magmalig-on alang sa ato nga mga maayong tumong ning kalibutan nang sumaing kaugmaon ato mga mahal sa kinabuhi. Ang garap siya. Hello bay Dan Craig, hello nimo bay diha sa kuan nga anaa sa naglayag sa barko diha sa Hong Kong na nangkong bato. Bye Dan Craig, amping diha kanunay and hello sab sa imong mga kaubanan diha. God bless kanimo og unsa ni pagbinutan na diha. Unsa niya makakita ra kag forever nimo. Ayo lang diri pangita nako kay wag kay forever nya dinhi pa kamangita nako forever. Ang gara siya. Dili man na gipangita uy magpaabot na lamang ta og kinsa ang gitagana sa matag usa nato sa atong labaw makagahom sa tanan Dan Craig. Basin di ay maabot ang panahon kitang duha magkadayon. Gara mo siya. Bye, Remy Ray, Joe Hamito, hello sab kanimo bay. Kay Jing Libag, hello sab kanimo bay. Pasilang gahapon, gabi na mahulay mi kay unsa tong orasa. Unya karon kay nanawag pag ayan ay nilakaw ang mga andi ay. Ayan nilakaw ang mga pitin tutok niya sa akong uniform kay akong office uniform kapiti naman tong daana baka nang gisi nang mga lace ba mga lace bitaw niya nga unsa ni nagbitay-bitay na ana ba na mura nag-design ang kilid bitaw ug kini dinhi mga lace bitaw nga kuan na ba nga langkat na so mo to nga iya akong gitutukan pero wala siya nag-istorya mabisag unsa ako lang po siyang gitutukan tinutukay mi duha mga nga wala mi nag-istoryahan kaya yung pag-uli by Judith Perez, aka Atina, excuse me, Elise, diha sa Saudi, Elise ba ni o Elise? Ang gara mo siya sa dayon mo to. Dayon, pag-uli, anak, pahulay na mo sa itong orasa na mahulay mi, sa to, alas 7 pa to, or 10 minutes para alas 7. So, oras na sa mga timpahulay. Timpahulay na mo is 5:30 to 8 o'clock yun, ana, ang timpahulay. So, mapakapungot kay panahon sa panghulay, masipang mudyong, ana. O gahapon, nanawag siya. Piti na po, pagpanawag, piti na po na akong yaw-yaw, anang dingding, anang mga pultahan, anang akong katri, anang kuna, anang mga habol, mo yung kong yaw-yawan. Then, ang habol, ako pang ihapak-hapak, pistol mo, ana, ba, mga yaw-yaw. Kaya lagi, di lagi ta katubag ani sa ilahang atubangan. So, dito na lang ta magyayos mga habols, mga online. Mo naman itong bisyo no so kay di man maayo pud nga sila tagtubag sila tubangan depende po sa sitwasyon og lantaw nimo nga gitamak-tamakan nagyug ka so dinha mo imo na gini ipaglaban imo kaugalingon no so mo to gitawag ko nagyaw-yaw kung may ana dahil piyong-piyong ko di ko sa mata na pag naw Jesus ko Ginoo kay naman day surpresa day mo ding nanawag kay na surpresa so mo to ang surpresa day kanila lagi mga kuan pang nurse nga mga uniform nga mga bag-o tulo ka pares og mahal kay may ngani ba tag kinintos ang Paris ang garap siya mura nagdoktora mo to gipalitan dai mo og tulo ka Paris dayon sa kadugay nako diri hapit ako mag 5 ka tuig gahapon pa ko napalitig sando duha ka buok salamat Ginoo salamat sa grasya
Kay ang ako mga dala nga mga sinina nga Pilipinas pa antud karon buhi pagyapon bisag mga gisi ng mga ilok unsa na mga gisi ng mga kuan diha okay lang gyapon ganahan gyapon kay kumusuot kay bugnaw ba sa bugnaw akong paminaw na nindot akong paminaw ba mga sinina bisan ako Pilipinas antud karon buhi pagyapon pero mga gisi lagi mga ilok lagi ana. So, okay ra gyapon so gahapon nalipay kay ko kay balitan ng isando daw ka buok so mo to dayon hasta ko hasta ang panty palitan ning tawag bagong panty gara mo siya ang mga panty in taon kay usa na lang ka tayho po ana makuha na malaylay na kayo ba. Ay ta ka fight panty re talag sa mamalit tri panty so katuig ka usa wa na nya man si kubo na matag adlaw ana wa na nangaluwag mga karta. At madlungon. Bye mo to salamat kay Ginoo. Ang yaw-yaw ko gahapon niya kay grasya man ito maabot di basta lang pasensyahin na lang gid inyong katabang in taon sa magi kay oras ti pahuway sige mo panawag. Mala masige na lang yaw-yaw ni ining mga hagdanan. Mga dingding mas sila mamalos. Kung mabalos pala ni mga pultahan mga dingding mga kabinet mga kuan. Wala daghan ay kung kubag siguro. Yasa naman to sa bakit malataan ko yung giluto. Magkuan ko karon oy kanang magsuba ko karon og kanang manok, mag-barbecue ko nakamarinate na to sa rep. Then mo to mugara man ni sila order kani bitang ting init mugara order ng barbecue so Ginoo ko. So hello. Pero okay ra gyapon na bahala dinhi ko mag-barbecue sulod o kapiti initas gawas dinhi ko niining kuan kining pultahan abiya na akong pultahan di pagkahuman ako lang paasuhan og taman-taman o paham kanilang paham dire. Hello guys hello kay Aryan unsa ni Aryan Tunis og sa Tunis family Tunis ba ni ba family sa Netherlands og sa Lara family hello ninyo tanan hello sab kay Bebot Ardava o kang Gloria Soria hello bye salamat sa call ikaw ditong color na kuno so sa mga color na ko daghang kayong salamat ha kung naa nagatubang ko matubag na ko ninyo pero tagaan ta mo og gamayng time kung sani kung wish ninyo wish paslan Bisaya kay kung wish niyo nga maka-video call ko walay problema okay lang tagaan ta mo 5 minutes or 10 minutes ba kay doon pud ang uban replyan sad nako so mao na diha lagi kay magluod na puning uban so okay ra na kung gusto niyo mag-video call ta tabi ka jud or mag-unsa ni mag-unsa picture lamang ta magsige lang ta kinatawa na yaning kamera gud. Okay ra kayo bay unsa ni ay babati dilo usab kanimo bay dilo usab kay Langking o kay Beyonce ay kay Beyonce ba niyo Beyonce Bebs Barua Baron hello sa kanimo bay Patindol Pati Pat kay Lorna Sapal Alcaraz hello kaning tanan hello sa kay John Apunales o kay Nicole Thornley Lamig Lawas ay kanin sani hello kanimo bay Mayo Fi Aldia Ichigo mo lagi to kadot lang sa asa naman kadapit ay halata naman dyan ang spaghetti. Nagsinira. Apay pulog kaon. Mo to may kanang singan niya. Kanang magluto og spaghetti diri, ilain man ako ang sauce, ilain ako ang sauce, ilain ako ang spaghetti, ilain po na ako ang cheese. Di man sila ganahan nga kanang unsa ni isagol ba na nga lami man unta kayo. Sila kay sila ra may magtimpla, di mo na ilang gusto da sagdi sila sa mo ilahin sudanan. Bay unsa niya? Lorna Sapal Alcaraz, hello kanimo bay. Hello usab kay Teresita Espina, hello kanimo unay. Daghang kay salamat ha sa imong makanunayon nga pasidaan dinhi kanako. Og galaway jud may sa imong gusto. Akong giingon lagi nimo nga paborito kay na akong gusto. Muli ko sa mga makaratul-ratul na din akong inaha kay diha ni uli nang unsa ni ang iyang anak nga si Gusto. Paborito kay na unang gusto bay, grabe. Lami kayo yung tawang Ginoo ko. Hello usab kay unsa ni kay asa naman ko dapit kisa naman to akong nakuan kay John Abunales nalibat naman ko dinhi oy naglabad yung bagul-bagul na ko kay Ana Nicole ay umana man din Mayo Fi Aldia Ichico hello sab kay
Wiruna E. Beltran, kanimo bay Carmela Adalia Stribel. Hello, hello sa tanang viewers nako sa YouTube. Hello. Wala pa nako masubay ang inyong mga comments din ha. So, paningkamutan ako nga masubay nako mga komento din ha. Pirmi mo ko musubay nako daw mga naka-labs nako. Pirmi mo ko magadalag mga listahan din hida. Atubang mga listahan nga mga notebook din ko human lang katon lamang nako. By Carmela Adalia Stribel. Hello kanimo dia bay kay April J. Kira. Kay Merlin Ributon sakit medyo lang. Hindi magtindog lang ko din ha. Magkuha ko maestra din mag si present. Raise your hand if you are present. Gara po siya. Kay sani asa naman ko dapat. April J. Kira. Hello kanimo bay og kay Merlin Ributon. Hello sab kanimo bay. Janice Belia Hermoso, hello kanimo. Terry Kani, hello bay. Unsani Nancy Marila lagi ga comment ka kung kabalo ba kog Bicol gamay bay kabaw ko Bicol gamay bay. Sa tinuod lang uyab na ko sa una. Ang karap siya kagahapon naman sab ni ay kung uyab sa una Bicolano gito bay. Akong nahibawan sa in ka man magayon o unsa pa to yang giingon ako. Unsani basta gamay lang ay masiramon kuno mga pagkaon na ana ba gamay lang ibaw na ko kay Bicolano man to kung akong uyab sa una Hesus ko Ginoo ka kay kanang unsay ni na nagustuhan ko sa iyang inahan manindahay tug bulak to iyang inahan dito sa Santa Misa sa Altura sa merkado sa Altura din mo to nga sus naabot man gyud ang panahon nga layo man mi eskwela siya sa Bicol dinhi ko sa Maynila pud eskwela PUP sige lang mig sinulatay din padalag mga tip kanang isuksok sa radyo ba record na lang ko unsay ako gusto istorya din kung man ako ang ipada siya pud mo ang buhaton na mag record na lang may mga istorya na mga kuan sa kinabuhi kung man sinulatay kay wa pa may cellphone sa una nga kung cellphone ako sa una 2003 nga kadto pa mang dunay antina nga mura bag ka nang sani calculator nga dunay antina unsa nga 32 tin man nagway ito nga na to cellphone na to basta mo to akong cellphone sa una then mo to halipay na kay ka cellphone ingon ato then mo to kanang unsa ni daghang kay to siya mga pangandoy along kanako so sa tinuod lang nagpahimo kay to siya sidecar nga ako ang naong tanan ngalan ko ang naong to adito yang gipa print sa iya ha so mo to nagustuhan ko niya sa iyang tibuok ka pamilya pero nakikausa nga nasakitan kaayo ko kay naigaingon sa kuha nga moanha sig Manila nya piting huwat na ko piting nga nako ana wa dito nabot mo to piting away na mo iya kong gibinuangan ana ay mo to abot ang panahon mura gilaay na ko sa among kuan relasyon lagyo bitaw kaayo ay kuan mo to nakakita ko og lain isusog bay kay natuslokan man ko ato natuslokan mo lang gito mo na to ang amahan sa akong mga anak so niadto siya sa Maynila kauban niyang inahan dito mi sa tulay sa Altura iya akong gipapili dito kinsa ko nipilion ako usiya ba kuno na yang inahan katapos sising inahan kay suportado man kay sising inahan so kinsa daw pilion ako siya ba daw og kato ba daw nakatuslok nako siyempre dili man ako pwede lukuhon ang akong kaugalingon natuslokan naman ko atong usang anong pilion man ako siya so binuangan akong kaugalingon di ba so anak ko siya kung kinsa hawiran akong kamot mo akong pilion na ana din mo to gipili na ko to nituslok na nako nalagpot ang spaghetti akong tilawa may batasan so mao to nanagan mi kuan padulong sa silong dayon pagdagan na mo iha kong gisumpa ba kay iglesia man to siya gisumpa ta ka sa ngalan sa among simbahan ana iya jung gisinggit sa daghang king tawo nangagi ko kay tulay to daghang king tawo nangagi gisumpa ti ka nga ngalan sa simbahan ana dili ka magmalipayon ana ko ban sing inahan piti niya nasakitan sig maay siguro so mo to ang ayang sumpa bitaw na feel nako wala na ako kundi sa akong mga anak mo to nga nagminyo na ko masakiton kay ko mga anak so ako siyang gichat ako siyang giuna na pasaylohan na yung taong ko for the sake of my kids anak ko sa iya ha kanang unsani kanang ko ba nga kanang unsani palayaan ako sa imong kinabuhi para lang sa akong mga anak kay wala
naka-feel na ko nga di ana ni ko ana ang sani ang kasakit nga ako na nahatag kanimo di sa akong anak mo piting luuya sa pasayloan intang ko mo to yan akong gipasaylo ani lang bag-o ko niya gipasaylo ani aya ko ni abroad ba aya ko ni abroad akong gipang adto ako mga nahiubos na ko mga nahatagan ako mga kasakit ana ba kay gusto na ko nga molangyaw ko sa mulakaw ko gikan sa Pilipinas magmalinawon ba ko ba wala na ko unsa ni mga kasakit nga mga nahabilin bitaw sumoto mga kayubos mga kaigsuunan ana ako lang ipang ngay ako nilag mga pasaylo daan mura kog na unsa ni mura kog unsa ni nang habilin ba nila aming ana kay wa kita nasayod sa tong unsa ni kabutangan din sa layong dapit so mo ato na mahilak na ta dito lang sa ako to so naman ko dapit kay unsa ni Merlin Ributon kay Janice Villa Hermoso hello kanimo bay Terry Kani kay Nancy Marilaga no man na naman day ko dinhi ay basta balik naman ko nalibat bay Milky Nakaya hello nimo bay sa imuhang bana diha nga imuhang bana diha sa Australia hello sab kay Connie Rama hello kay Mahal Love kay Lijel Ribati hello nimo diha sa Zamboanga City o kay Angeli Barite o lagi hello ninyo diha bay sa Zamboanga City hello ninyo tanan hello sa tang viewers nako sa Pilipinas sa USA sa Japan sa Korea sa Saudi Arabia sa United Arab Emirates sa Hong Kong Malaysia sa pa ba Netherlands South Korea North Korea Taiwan ug asa pa ba tibuok kalibutan na lang California Canada, Australia, Thailand, asa pa, Kuwait, siyempre, sa Kuwait, sa tanang viewers na ko, hello ninyo tanang ha, wala pa na ako video, mga ubang pangalan, pasayluang, buta. Bye, Marilyn, naarat. Ay, nabuing naman eh. Nilusap ka ni mo, Brenda. Mudikilyo pa kanya hello sab kay Josefina Ortiz kay Roquel Ortiga Narciso kay Mihara Santos hello ni mo diha sa Abu Dhabi po diha so mo to ang atong nakopya no karong adlaw nga usa ka libruhan daghang salamat so akong unsa ni nga na ni ako na ning tiwason akong giluto sudipan na mahinuon ko kasi naman po naghisgot ka nako sakit naman dagay ni naluto time sa ako tuslo ko ning kusa mo ni kinabuhi na pudibay walang dagan-dagan ning kusina panghimo ani mga lawog no so mo ni kinabuhi kusina human og limpyo anang buntag nahala humang mga duty ta sa buntag dahalang pindot gamay sa cellphone nahalang reply ninyo pagka dagan ako diri sa kusina ang barbecue na lang wala na ko maluto mora to dinhi na lang ta kutob no og padayon lang ta sa mamaayong tumuning kalibutan na bahala magkinaunsa magmalinawon ako karon kay wala na koy mga kasakit bitaw nga magipangtago bitaw so mahiubos na lang ko sa mga igsuon sa mga ginikanan baro mga gagmay kay ubos na lamang pero maistoryahan ra makuan ra ana so mora to bisag unsa mga pagsulay mo hapak sa kanato laban ng gihapon ta kanunay padayon lang ta sa kanunay sa ato nga mga maayong tumong kalibutan na para sa maayong kaugmaon sa atong mga tagsa-tagsa ka pamilya hello ninyong tanan kini inyong higala sa kahanginan ang inyo na isarang maestro Facebook ng Facebook gihimong radyo ang Inday Kabkab ang tigsuking tiglingaw sa kahanginan daghang salamat ug God bless kanatong tanan amping makanunay I love you all.